Nakaila na ba kamo unsa ang nagkalain-lain nga linya? Atong pagahisgutan karon ang nagkalain-laing klase sa linya. Ready ka na makakaton? Tara, maminaw kita mga bata. Ang nagkalain-laing mga linya. Mao kini ang linyang patulid. Linyang patulid patindog. Mausab kini ang linyang patulid pahigda. Mao kini ang linyang patakilid sa tuo. Mausab kini ang linyang patakilid sa wala. Mausab kini ang linyang nakakorba sa wala. Mausab kini ang linyang nakakorba sa tuo. Og kini usab ang linyang paliko-liko. Nagliko-liko na linya. Usabon nato, linyang patulid o straight line. Linyang patulid patindog. Straight lines. Linyang patulid pahigda. Straight lines. Kiniusab ang linyang patakilid sa wala o slant lines left. Kiniusab ang linyang patakilid sa tuo, slant lines right. Kiniusab ang linyang nakakorba sa wala, curved lines left. Mausab kini ang linyang nakakorba sa tuo, curved lines right. Kiniusab ang nagliko-liko na linya, zigzag lines. Ato ang balikon aron kita maksamot na makatuon. Ang nagkalaing-laing mga linya. Linyang patulid patindog. Tama, mao kini siya si linyang patulid patindog. Unsa-usab kini nga linya? Kini ang linyang patulid pahigda. Unsa sad ni? Kini ang linyang patakilid sa tuo. Kini mao ang linyang patakilid sa wala. Linyang nakakorba sa wala. Mausad kini ang linyang nakakorba sa tuo. Kini mao ang nagliko-liko na linya.
ito? Tama! Linyang patulid. Patindog. Straight lines. Very good, mga bata. Unsa usab kini nga linya? Tama! Linyang patulid pahigda. Straight lines gihapon. Kani unsa man kini? Tama! Linyang patakilid sa wala. Straight lines left. Kani unsa man kini? Linyang patakilid sa tuo. Slant lines right. Very good. Unsa kini nga linya? Linyang nakakorba sa wala. Tama. Or curved lines left. Unsa na sad kini nga linya? Linyang nakakorba sa tuo. Curved lines right. Tama. Mao kini ang nagliko-liko na linya. Tama. O zigzag line. Daghang salamat sa pagpaminaw, mga bata. Please share, click, and subscribe. Thank you!